North Cotabato Governor Emilio Talino Mendoza ni siguro sa mga biktima sa pagpamomba sa Malang ni adtong Domingo nga hatagan sila og tabang. Ang maong pagpamomba ni patay og tulo ka mga tawo ug nakaangol sa laing 16 ka mga individual. Sigon sa gobernador nga mga biktima tabangan sa lokal nga kagamhanan. Iya usab gimanduan ang kapulisan ug ang militar nga makigkoordinar aron sa pag-ilas sa mga nagpaluyo sa pagpangatake. Samtang giila na sa mga otoridad ang mga biktima.